Mateo Kapitulo 7. Dili kamo maghukom, aron dili kamo pagahukman. Kaysa hukom nga inyong igahukom, pagahukman kamo. Og sa taksanan nga ginataksan ninyo, pagatakson usab kamo. Og nganong ginatan-aw mo ang puling sa mata sa imong igsuon, og wala mo pagtagda ang pinutol nga kahoy nga anaa sa imong kaugalingong mata. Kun unsaon mo pag-ingon sa imong igsuon, pasagdi nga kuhaon ko ang puling sa imong mata ug ania karon ang pinutol nga kahoy anaa sa imong kaugalingong mata? Salingkapaw, kuhaa una ang pinutol nga kahoy sa imong mata ug unya makakita ka pag-ayo aron sa pagkuha sa puling sa mata sa imong igsuon. Dili ninyo ihatag ang mga butang balaan sa mga ero. Dili usab ninyo igasalibay ang inyong mga